Imbag nga malon kayo kabagyan. Dati na medyo napintas ni Timpo samantalain mi man nga sagana dati na uman may panagmumula manain. Spring pa lang dito yung mabalinin ti kwa siguro nagmula padasin ta tapno na tapsapa baring lumusot awanti kuanan baring awan isnownan dati dagito yung mula-mula mga imununan utong ken ano yung mula mo tungkong palatong insap-sapa mi nga mulan so tayo muna ngayon ko kami ay nga maduda kaya ko kami palapalakay mi yun nagtutubo damot tayo pali mila ti timpuno talaga nga diretso ti kaste nga timpunan ta mabalbalin siguro nga error no kwan langarod kabagyan nagigwate manay i-prepare tayo manay ti kwan pagmulaan dalos kailang mo muna kita sila kita ide yeah. Bayan lang nga makwatan marundog din mataba ang imulaan nyo balangag ngay simulan din so kidigabyo na muna tayo mo marapang kadamdam agad natin agad alawa mo kakabagyan ti mulaan mo bayan Peace. Hindi pala tayo na nagkakarantiwa yun. Naglalakay na. Magsakit ni bukot. Ay, sigat. Soil. Ito ang abot ato
So ato yung nagpalakayan ni Dia. Bandag mati at gabi yun. Kanahan mo nagkargar din ito. Hamo akas tati gabi yun. Ide aji ko aji batte. Aji kas jay. Pilig, binulot kami. Ay, binulot eh. Yung lang hindi ba? Tigan nito. Kata. Mayat eh. Garden kapag ganay. Nagmayat eh chimpuna. Garden. Pari lang makaraman manan ti sariwang ako. Gulay. Basta sa kiti kay ni. Yo. Mana kay. Dadakil lagi ti kuanan ni. Galis to pero talaga. Mama palinting ngayon nga ta. Ha? Kada ato umulan na dyan, lakayan. Ato na umulan na siguro. Ha? Baka doon na umulanan. Ne. Mama palintin. Ito. Bigay lahat ni Marivic to. Sari-sari. Pero ito yung mahabang sitaw. May palang. Ngati palang. Ano bang palang sa Tagalog? Nalibagan. May parda. Patani. Kundol patula. Tapos ato ang palaya. Ay, ito yung palang. Mga ano to, Mahabang sitaw. sitaw, banor. Mano? Sige, mula mon. Mula ako sa gidwa. Sagdudua. Kasjay. Naka. Nagadun sa malaw ni Gabur na. Kasi Sto. bungan ton di pa nakarawar. Sto. Pi, amuda kita, tikuada. Nalaing da kita. Kaparak tugla ko dyan, Aprils. Suplayam tinutrils kinlunggos. Tawagam ni Maribek, intagi maraw Maribek. Nagkinabanga jinted mo. Nagbudon sa ama, ito gabur na. Modesto lang. Kino, iketo pa ibang tagno ko ako. Ikastam ta sa akam ka na gada dumapa. Kurang pa imot. Ay, kurang. Kamayo utong man na. Jadi nagana dyan. Ay tudo. Hanggang balin sigurado. Nagbatit. Nagbatit. Prima. Enggak daw. Bukol di Chinese. Hindi dahil sa bali nga prima yata.
Wala di ate bukalan. Ne kitam ti prima ni kiday na ti todo ke brown. Ano nang isi? Prima. Prima. Na damot. Ato sa gitalo tato ti binhina. Puro pati mata ka ikatan to nakas pangarigan. Ne, apay nga. Binukbuk sa matay. Manong nga tangal daw nga mulumulaan na raw naglawa. Si Bugakon. Tungtunganin, kayo na naglalaba. Mayati nga siya nagtubo na kita ro tinta. Yan na, kakabsat. Tomorrow again. Thank you for watching. See you on our next vlog. Bye.